sana. Doon masaad nila sa una, huwag nila tumana. Ang bugas kuno himo og tag 20 ang kilora, pero hangtod ron maura man gihapon ang sistema. Mas ni mahal kay imbis tag 30 pa 50 na. Ang bugas na tag 20 asa na, ang bugas na tag 20 asa na, ang bugas na tag 20, ang bugas na tag 20, ang bugas na tag 20 asa na. Ilocano Mix Club.